The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 3:5-6, Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths. John 14:27, Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. 1 Peter 5:7-11, Casting all your care upon him, for he cares for you. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Resist him, steadfast in that faith, knowing that the same sufferings are experienced by your brotherhood in the world. But may the God of all grace, who called us to his eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered a while, perfect, establish, strengthen, and settle you. To him be the glory and the domination forever and ever. Amen. Psalm 31:7, I will be glad and rejoice in your mercy, for you have considered my trouble. You have known my soul in adversities. 2 Corinthians 5:21, God made him who knew no sin for us, that we might become the righteousness of God in him. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios dining adlaw, samas na andan as our routine, gikinahanglan ang atong pag-andam sa itong kaugalingon. Susihon nato kung nanapa ba kita mga sala huna, sala sa dila, sala sa buhat. Kining maong mga sala, kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios ngahan, kini mahimo lamang babag. Mahimong makabalda sa atong pagatunan nga pulong sa Dios. Busa 1 John 1:9, nagamando ka na itong mga magtotoo. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higalang, wala pa'y kaluwasan. Awhag ka, giagda ka sa paggamit niya ng imong free will, aron ka makahimos labing mahinong down ng desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Busa, karon mag-andam ta, pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, nininglayan sa mga higayon, sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat. Imo pa kaming ipabuhi, ang tuni higayon na. Upani kami, tultuli kami, o pasabta kami sa imong dugang kamaturan, kintanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw, sa tanan na itong mga subscribers, ato mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome.
Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga how to be a victor rather than to be a victim in life. Now, kagahapon, dini kita muhunong, no? Ug ato kini ipadayon karon. Atong ingon nga ang kaluwasan has always been, always is, and always will be by faith alone in Christ alone. Wa na ka na mausap. Dili na gayud mausap. Again, ang kaluwasan dili kanang pinagi sa imong pagpabautismo, dili ang imong pagpasakop sa usa ka simbahan, dili ang pagsunod sa golden rule, dili ang pag-isa sa imong mga kamot, dili ang imong paglakaw gikas pultahan ngadto sa altar, walking down an aisle, dili sa paghimo og mga mayong binuhatan, dili sa pagsunod sa napulo ka mga sugo. Dili. Kay ang kaluwasan maura. Faith alone in Christ alone. O kay ang tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao has responsibility to listen and believe in the gospel. And in fact, ang Dios nagapadayag sa iyang kabubuton nga ang tanan untang mga sakop sa kaliwatan sa tao mahimong matao pag-usab. It is His will that all members of the human race be born again. O ato manggisgutan katong Operation BACG TSP ato kani memory aid. So atong naibawan nga si Kristo lamang mao ang bugtong dalan ngadto sa langit. All other roads are detours to doom. Ug ang Biblia tataw nga hatag kanatog kasayuran. The Bible informs us nga kitang tanan mga magasasala. Roma 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Ang tanan, without any exception, are guilty, sadan. Roma 3:19. Og all, tanang sakop sa kaliwatan sa tao, stand condemned before God. John 3:18, John 3:36. Ang tanan, ubos kini sa silot nga gitawag natong spirituhanong kamatayon. The penalty of spiritual death, which is eternal separation from God. Pagkahimulag sa dayon ikan sa Dios. Episode 2:5 nagingon, God made us alive with Christ even when we were dead in transgressions. It is by grace you have been saved. O niya, gawas pa niya na ang tanan. Why mahimo to wipe out their own guilt? Wala. Dili kita makapapas. Limpyo kanato gikan sa atong pagkasadan. Roma 3:20. Therefore, no one will be declared righteous in his sight by observing the law. Rather, through the law, we become conscious of sin. All have sinned and come short of the glory of God. Romans 3:23. So therefore, mao na gipangutana ka, kini is addressed to all unbelievers. Therefore, is there any good reason why you unbelievers cannot trust Jesus Christ as Lord and Savior right now? Mao na dakong pangutana. Kay ato namang at kanunay sa makadaghan ang Roma 6:23 nagaingon, kay ang silot sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Man through the ages has tried to bridge the gap in many ways. Sama pananglit sa iyang paghimog mga mayong binuhatan, pinagi sa iyang
pagpasakop sa relihiyon, sa iyang filosofiya, iyang moralidad, ang tanan wa mahimusli, all without success. Wag yun nahimo. There is only one way, only one and only one remedy for this problem of separation. Unsa ba na? Ang krus. It's the cross, the only remedy. Si Ginoong Jesucristo, mao lamang ang bugtong tubag ni ining maong suliran sa pagkahimulag. Sa dihang si Ginoong Jesucristo nawatay dito sa cross, iyang gibayran ang silot sa atong kanang mga sala. Ug iyang gihimuag taytayan nga kaagian sa tao gikan kaniya ngadto sa Dios. He bridged the gap. The Lord Jesus Christ bridged the gap from God to man. Now, ayaw kalimti katong giingon sa 1 Timoteo 2:5 ngadto sa 6, for there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus, who gave himself as a ransom for all men. Ang mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 12, nag-ingon usab, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. O sa Roma 5, 12 ngadto sa 21, nag-ingon kini, Adam's sin brought spiritual death to all men, but through Christ we are made alive. So, karon, we all have a choice to make. Natay kapilian. Mudawat bata, umusalik ko ay bata. Niining maong solusyon. Apan hinumdui, ingon sa pulong sa Diyos, whoever believes in Him is not condemned. But whoever does not believe stand condemned already, because he has not believed in the name of God's one and only Son. John 3:18. Siya nga nagatuo sa anak, may kinabuhing dayon. Apan siya nga wala mutuo sa anak, wala siya kinabuhing dayon, hinunua ang kapungot sa Dios, magapabilin diha kaniya. Juan 3:36. Si Ginoong Jesucristo mismo nagaingon, I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger, and he that believeth on me shall never thirst. John 6:35. Now, of course, dili man ni physical nga pagkaon, kun dili spirituanon kining kalanon, eternal life. Now, or total satisfaction, which describes the total salvation package, mao kana ang gipasabot ang kinabuhing dayon. Versikulo 44 nagpadayon kini, no one come to me except the Father which has sent me. Kung balikon, no one come to me, kining come to me is believing, except the Father which hath sent me draws or attracts. Now, kining no one tuod, nga nag-una nini mong bersikulo, ang buot pasabot nini, negatibo nga kabubuton. Kung sayod na ta, nga ang imong pagka-negatibo sa imong kabubuton, mao ni makaputol sa gahom nga this cuts off the power supply sa imong pagtuo. Putol. Kay wa man mabuhi. It's not energized, not enlivened, not activated, thus non-appropriating kanang iyang pagtuo. Okay? So, the unbeliever's faith is not energized. Mo na naputol ang power supply sa pagtuo. Now, Juan 1:12, yet to all who received him, to those who gave the right to become children of God, even to them that believe on his name.
Romans 10:14. How can one believe when he does not know whom to believe in? Now, kaya ang sa katao nga mosalikway to make the greatest decision, that is the most important decision in life, to believe in Christ, kini siyang tawhana nga nagasalikway ni ining maong kamaturan is choosing an endless nightmare. Yes, he spurns the one who suffered untold agony on the cross as his substitute. Kini siyang tawhana has appalling consequences na ay mangilngig nga resulta. Ang usa ka tawo nga nakadungog sa mayong balita sa kaluwasan, unya iya kining isalikway, iyang isalikway si Ginoong Kristo nga manluluwas, kini siya is committing the only unpardonable sin against the Holy Spirit. No, timan ang attitude sa usa ka tawo, ang iyang pagtagad ngadto kang Kristo mo'y magadeterminar sa iyang dayon na kaugmaon. That determines his eternal future. Ang iyang pagtuo ni Kristo, unsay resulta? Kinabuhing dayon. Apan ang iyang pagsalikwa ni Kristo, unsay resulta? Ang iyang uban sa eternidad dito sa linaw sa kalayo. Eternity in the lake of fire. O gani, ato naman ang hisgutan nga. Ang lake of fire, ang linaw sa kalayo, maunay basurahan sa Dios. It is God's garbage dump. Ug mauna kanay final destination of the devil and his angels. And that is where unbelievers go and live for all eternity. Hangtod sa wala na'y katapusan. Didto sa katapusang paghukom, the last judgment, otherwise called kini sa dakong puting trono sa paghukom, the great white throne judgment. Mateo 25:41 nagaingon, then he will say to those on his left, depart from me, you who are cursed, into the eternal fire, prepared for the devil and his angels. Kaya ang linaw sa kalayo, laing nga ni ini, mao ang ikaduhang kamatayon, na nas pinadayag 20:14. Alang ganimo dili magtotoo. Try to glimpse into this torment and hopelessness. Ngagi hulagway ka na sa Revelation 20:10 o Revelation 20:15. Tungod kay ikaw nga dili magtotoo, migamit ka man sa imong negatibong kabubuton sa pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas. Ang pinadayag 20 versikulo 15 nag-ingon that sanglit ang imungan wa man masuwat didto sa libros kinabuhi sa karnero, the Lamb's Book of Life, tungod sa imong pagsalikwa ni Kristo nga manluluwas. Ikaw itambog, ilabay dito sa linaw sa kalayo, diin atua dito ang hingpit nga kangit-ngit, hangtod. Hingpit nga pagantos, hangtod. Dayon nga pagkaguol o pagkabingaw, wa kay kalipay, na kay pagmahay, hangtod. Na ay hangtod nga kasuko, kalagot, sa pa. No chance of escape. Di nakakaiskapo. Wala ka na iskapuhan. Ang tuwa dito ang mga pagtiabaw o pagkagot sa mga ngipon. Hangtod. Paghilak, pagdangoy-ngoy, minata, hangtod sa wala na katapusan. Una lang yun na, kining hangtod sa wala na katapusan. Mao bitaw nga itong Ginoo, miingon kaniya ni Judas Iscariote. May palagwa na lang unta ka matao.
ug mao pud ni isulti sa Dios mismo sa tanan nga mga di magtotoo. It's better off for you unbelievers to have never been born. No, tayo mahimo niya na. Sakit-sakit, na. It's really offensive. Apan, mao man kamaturan. Sakit lagi yun yung kamaturan. So, ang usa ka tawo nga musalikway kang Kristo ingon nga manluluwas, iyag yung gipagabakako ng Diyos ang labing tinuod. He's making God a liar. A person who rejects Christ is resisting God's will. He rejects Christ sa diha nga iyang sa isalikway si Kristo nga manluluwas, he becomes his own worst enemy. Kaya kining mga dili magtotoo, all unbelievers are eternal losers. Dayon na kini sila mga pildiro. Ang tao God, wa nagyoy ikabalibad, wa na ikapangatarungan, he has no more excuse. Bisag moingon siya, wa magkukaybaw. Kinsa ang Diyos kay may nagsulti kanako. Mao nga. Dili ko angay nga tambog dito sa linaw sa kalayo. Napabasahan na siya sa Roma 1:18-20. Kay maklaro yun niya. Mawagi di ay ikabalibad ang tao. Ang kamatuuran mo kini. The truth is, ang tanang pagsalikway sa kamatuuran pagkamapaitas una. All rejections of truth is arrogance. Mao na'y kinapaitan. O gani, aton ang giingon kanimo nga, ang Diyos nag-andam naman og planos paglubong alang niining mga dili magtotoo. God has already prepared a funeral plan for them. Unsa may kinagrabihang matang sa pagkamatay, aw na po ning gibalik. What is the worst conceivable way to die? Mao bang pagkamatay cancer, pagkamatay kanang grabing disgrasya, kanang mamatay ka tungod ining coronavirus? COVID-19, mo ba? Is this the worst conceivable way to die? No. It is to die as an unbeliever. Ang pagkamatay sa tao nga dili magtotoo. Mo bitaw nang gitandi ning tao nga misalikway sa kaluwasan gipagkasama siya sa katao nga hapit na malumos o niya na ay mutunol siya kamot sa pagtabang niya. O tingali, itsahan siya sa Balbida, aron dili siya malumos. Ipagkasama siya sa dili magtotoo. O sa katao nga himalat yun. Na ay nanambal nga naghatag kaniya medisina aron di siya mamatay. Unya, ipagkasama sa katao nga hapit na mahog gikan sa pangpang. Na ay mutunol siyang kamutog sa pagtabang ka to rescue, lingkawas niya sa pagkahog. Mao na, ipagkasama ng mga di magtotoo nini. Klaro kayo ang pulong sa Diyos na kaingon, he who believes in the Son has life, but he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Busa, samtang dili pa ulahi, ang tugon sa Diyos mo, tumo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Now, kinapaitan kining pagkadili magtotoo. Yatagan sa Diyos o ingnon ta pag-agda, pag-awhag, stimulus. Just imagine the drawing of stimulus. Ato naman yung isgutan. Ibalik na po nato. The stimulus of the plan of God with regard niya ning mga dili magtotoo. Mao kini ang mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Unsa kayano ra dihay niyang anang maong pag-agda.
Christ died in spiritual death for the sins of all members sa tanang kaliwatan sa tao. 1 John 2:2, He is the propitiation for our sins, and not for our sins only, but also for the sins of the whole world. Hebreano 2:9, He tasted death for every man. 2 Corinthians 5:14, we thus conclude that if one died for all, so we call a first-class condition in the Greek, sa Grigong grammar, kini na kahulugan, it's true. If one died for all, and it's true that he did, then ang tanan, spirituhanong patay. It is also true nga ang tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao nahimugso na tao din sa kalibutan and they're spiritually dead. Busa si Kristo namatay alang sa mga sala sa tanan. Now, in and of itself, that did not save anybody, of course. What it did, mao ang pagsangkap og kaluwasan alang sa tanan. Gitanyag ang solusyon. So kay ang kaluwasan god, gasa kini sa Dios. Just imagine, ang iyang bugtong anak, may iyang gigasa. Aron mamatay tungod sa atong mga sala, pagbayad sa atong utang sa kasalanan. Ug sama sa bisag unsa nga gasa, wa ni bayad, of course. Ngadto sa mudawat ni ining maong gasa tungod kay ang naghatag ni ini ning bayad naman totally. The provider has paid the total price. Busa ang kaluwasan libre. Why bayad? Alang sa tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao. Tanan. Why pili? Unsa kang rasa, unsay kolor sa imong panit, unsa. Wala. This is for everybody. Available to everyone. Tungod kay si Ginoong Kristo, mo'y mihimo ni ining buhat sa kaluwasan dito sa krus. O sama lagi sa bisag unsang gasa sa kinabuhi, the individual who is the intended recipient of the gift nga na lambigit, mohimo siyang desisyon. Mudawat ba siya na o musalikway? So that's a matter of freedom, musta? Now, maybe in your life, you have people who give you things and you've never turned down a gift. The one who is the intended recipient yan ang maong gasa, na siya kapilian as to whether or not he is going to receive or to accept the gift. And when the true gift is given, why no strings attached? Otherwise, it's not a gift. It's an exchange. So it's a bargaining chip. But ang tinuod yung gasa has no strings attached. There's nothing that has to be given. Sa laing pagkasulti, in return, if it is a true gift. A true gift, nagkaulugan kini nga, ang naghatag, yan ang maong gasa, may bayad na. He paid the total price ug ang recipient is totally free without any other conditions to either accept or reject the gift. And that is why ang Episo 2:8 ug 9 nagaingon, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a what? It's a gift. Gasa kini sa Dios, not of works, lest anyone should boast. Why makapasigarbo? That's labihan pagkaklaro niyan. It's lucidly clear.
by verse. Di ba? Klaro kayo. So, niya ang provision of salvation. And this is the stimulus. Mo niya ang pag-aghad sa tanang tao, sa kaliwatan sa tao. Now, ang tanan nga mga dili magtotoo, all unbelievers, all members of the human race na may kabubuton, kanang kabubuton nga gawas nun, na ay freedom of choice, nga na ay duha ka pole niya na o duha ka bahin, positive pole and negative pole. Iba naman tag-desire pole, ang mayon og yes, modawat, o ang non-desire pole, ang pagsalikway. The softness pole and the hardness pole. At bangka na sila. The honesty pole and the dishonesty pole. And paminaw. Sa diha nga ang di magtotoo, he receives knowledge of the gospel message, right? Magkadungog siya sa maayong balita sa kaluwasan. Yano kayo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. That's the gospel message. So kining maong mensahe sa maayong balita sa kaluwasan, musod ka na sa pangunahuna sa iyang kalag. It goes into the mentality of his soul. Now, naaman siya pagtuo diya sa iyang sulod, he has faith resident, kay kini mao ni ang gitawag sa English og the appropriator of the soul. And sa diha nga kining maong kasayuran musod diha sa iyang pangunahuna sa iyang kalag, then ang Dios Espiritu Santo causes the unbeliever to comprehend it. Masabtan niya kini, to understand it, to perceive it. Ug sa samang higayon ang Dios nga Espiritu Santo mo pakita niining dili magtotoo nga this is the true way of salvation. It is the truth. Mao kanang kamatuoran. O iyang kumbiktahon kining dili magtotoo sa sala nga dili na mapasaylo. The Holy Spirit convicts the unbeliever of the unpardonable sin. O kini ipatuyok kini diha sa iyang ginunta command post sa iyang kalag. Ang volition niya, ang iyang kabubuton. And because he understands it, nagkasabot man siya, it is therefore a stimulus. Mauntay, pag-agat na, to which he has to respond. O musadong siya. He either responds positively or responds negatively. Apan ang dili magtotoo understands if the information is given to him. Ato ni ipadayon ugma. Kaya daghan patag pagkaisgutan bahin ining mga punto bahin sa stimulus nga gihatag sa Dios ngadto sa tanan nga mga dili magtotoo. Ato ni pa klaro pa ugma. Ayong sipyat sa sumpay nini, magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, salamat. Sa grasya nga among gipahimuslan, ang imong pagpatinaw kanamo bahin sa mga paagi, unsaon tao nga siyang maluwas. Dili gani mga paagi, kundi usa lamang ka paagi. Ang paagi mao, ang pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga among manluluwas. Salamat nining tanan nga magkasayuran o Dios. Grasya kining among gidawat ug hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhing Kristiyanon kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.